Pilipinas, ikawalo sa kinadaghanang kaso sa mga adunay peking medisina sa tibuok Asya. Opisyal sa Pharmaceutical Security Institute nibutyag sa top 3 nga mga medisinang kasagarang buhatag imitation. Mubalik si Maris Puyo alang sa dugang detalye. Medisina alang sa cardiovascular, metabolism ug anti-infective ang kasagarang buhatan ug mga peking bersyon, matod sa opisyal sa Pharmaceutical Security Institute Asia Pacific Director Samson Chu. Sa bag-uhay lang nga nigawas nga record sa PSI Asia Pacific, ang Pilipinas naa sa ikawalong pwesto nga dunay 50 ka mga insidente sa kaso sa counterfeit medicines nga makita sa merkado gikan tuig 2011 hangtod sa 2013. Naguna sa Pilipinas mo ang China, Japan, Pakistan, South Korea, Indonesia, India, Taiwan, samtang sunod sa Pilipinas ang Thailand ug Vietnam. Matud ni Chu nga ang mga peking medisina kasagarang makit-an sa National Capital Region nga dunay 49% incidence. Gisundan sa probinsya sa Sugbo ug Laguna nga parehong dunay 11% sa counterfeit medicine incidence. Lakip sa mga ilhanan sa mga counterfeit drugs mo ang labels ni ini nga dili mao ang itsura sa orihinal nga medisina. Dunay tablets nga irregular ang kolor ug dali mabalik. Ang Department of Health ni butyag sab nga mas ni paggrabe sa problema sa mga peking tambal mo ang mga online pharmacies nga matud ni Food and Drug Administration Officer in Charge Nicolas Luetro nga dali rang masudlan og mga peking tambal sanglit dili man kini moagi sa FDA ug dili sab mandato nga dunay mga licensed pharmacists nga mao'y mamaligya sa mga tambal. Sigon ni Lutero nga ilan ang giadto ug giabasuhan ang mga buhatan sa mga naninda ug mga peking tambal. Apan matud niya nga dili nila kini magukod sanglit ang itubag sa mga naninda kay wala sila makalapas sa balaod sa Pilipinas tungod kay naaman sila gawas sa nasod. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.